No one engaged in warfare entangles himself with the affairs of this life, that he may please him who enlisted him as a soldier. Sundalo kinahanglan dili magapilapil sa kalihukan nga walay labot sa iyang pagkasundalo. Mao bitang mga worker dili pwede magnegosyo. Dili pwedeng walay kuan sa iyang kaugalingon. Dili siya pwedeng nay kalabutang sibilyan. Mao bitaw dire ang mga worker wa gitun-an nga mudawat og bribe. That's why kamong mga members nga may gugmaon sa ilaha, inighatag ninyo, mamatikdan ninyo, gusto nilang ibutang ninyo na sa offering, ibutang inyong pangalan o gidesignate nga para sa ila. Because it is official. Kay walay gusto nilang kalabutan nga higot sa mga hatag nga makapahigot sa ilaha. Noon niya, igsoon mao'y mahimong agianan sa kaaway. Daghang mga worker gihatagan, gidawat nila, nahimong personal ang hinatagay. Katugayan, dili lang kwartang gihatag, pati unod gihatag na. Wa ka-refuse, kay anad naman siya sa pagdawat ana. Apan din hinining pagalagara, ang gihatag para sa Ginoo. Gigamit para sa Ginoo o alang sa kahimayaan sa Ginoo.